Pagampo para sa kaayuhan gikan sa mga balatian. Mahal nga Dios, ania ako karon puno sa kasakit, nangayo sa imong balaang pag-ayo. Palihog hikapa ako sa imong mga kamot, ug ibalik ang kaayuhan sa akong lawas, huna-huna ug espiritu. Nagsalig ako sa imong gahom sa pagpang-ayo. Palihog kuha ang kasakit, kalmaha ang akong mga kabalaka, ug puna ako sa laom nga kalinaw. Liguna ang akong lawas batok niining sakita, ug giyahi ang mga tawo nga nagatiman kanako. Hinaot nga ang imong kalinaw, moabot kanako ug sa akong mga minahal, niining panahon sa kalisod. Hatagi kami og paglaom ug kaisog, ug tabangi kami nga magpabilin nga lig-on sa among pagtuo. Kay nakabalo kami nga kauban ka namo sa matag pagsulay. Gitugyan ko ang akong panglawas sa imong pag-atiman, nagsalig sa imong hingpit nga kabubuton ug panahon. Salamat Ginoo sa imong walay katapusang gugma. Amen.